RMN Davao. Listen win. Listen win. Ang buntag, ma'am. Ngayong buntag sad, Unsay pangalan? Michelle Corpus. Si Ma'am Michelle Corpus. Unsay lingaw nimo diri, ma'am? Usahay, magbantay ka ng mga paninda sa kuante. Oo. Maminaw og radyo sa RMN. Ngano sa RMN man kagapaminaw? Gwapo mo nila mga drama. Makarelate ko sa hay. Makarelate siya. Ma-update mo ka sa mga balita aside sa mga drama, no? Oo, ma'am. Oo. Ang tuyo na mo diri, ma'am, syempre kay nadakpan man kanamo nga naminaw sa DXDC, among itunon sa imo karon ang init kaayo nga lechong manok. Salamat. Ayan, plus bugnaw kay nga soft drinks para kompleto ang imuhang pamahaw. Dawata, ma'am. Laghan kayong salamat sa RMN o sa DXDC. Nanadyo ko'y pamahaw, ma'am. Kaya wala pa dyan ko'y pamahaw. Sob dayang pamahaw karon og sayang pamilya. Congratulations, ma'am. Kauban si Radyoman Joel Viray. Kini si Radyoman ay Miguelita Tatak RMN. RMN Davao. Listen win. Listen win.